May adlaw guys, so ato ang tutorial karon kay unsaon pag texture sa SketchUp, then unsaon pag gamit og kanang image na texture. Diri sa SketchUp kay nana siya iyahang texture daan, like diri nimo makita diri, like ganahan ka og carpet na texture or fence, daghan na diri tiles. So in case like magbuhat ta og model diri kani gamit ko. Ah, then gamit ta og push and pull. Okay lang. Then command kay ohay buhat ta ani. Ah, siya then so in case like mo ni ato ang model, okay lang. So like butangan na to siya og texture gamit ra ta ani. Then like click ra ka diri kung asay mo hang ganahan like kani. So ana ra siya ang pag-texture niya. Sa mo ni siya ang like kung gamit ka og texture ra diri ani na naa siya. Then daghan na siya mga kan diri texture na imong makuha. So ang ni control Z na ho kay tungod wa ko ni select pa ni dapat mo select ko daan na. So ana ra siya. Yeah, in case like ganahan ka mo texture na image based lang jud. So ato ana siyang i-kuan tanan ang tangon. So arim mo diri sa file then import man kani naa na ko nakuha free ra ni sa kuan image ni use a text then command ato ra na ibutang diri and ana so nabutang na na siya command para makuha na nato arita diri kani siya kani galing eyedropper click ra na nimo para makuha na nimo na texture arita diri sa kuan models so naa siya diri kitan mo ni siya. So na-edit na nimo ang iyang kadakon diri ka sa edit. So i-fill na to tanan na na okay lang. So naon na jud siya ang paggamit sa kuan texture sa kuan image lang. Mas nindot na ang inyohang texture ninyo kay seamless pareha niya ba. Dili siya ingnon like tupong kayo. H lang para matarong ninyo. Pwede ra na nimo ma-edit. Right click ka man kari kas texture man positioning. Click na nimo magawas ni siya. Pwede na nimo i-adjust kani padung saka stretch stretch nimo ang image kani padung dito ah, man right click lang man done so okay na siya then i-alt nimo ay alt kani day eyedropper then imuhang sundon ni siya diri nimo ibutang sad so awa pero dako ra siya tan-awo no pero okay anaw ra siya so anaw ra jud ang pag texture yeah, example ganahan lang kag color diri then erase ni natong mga inani gamitan na to kani erase so naora jud siya ang paggamit o kanang texture sa usa ka image
So hope na may nakatunan, simple ra ni na tutorial. Man, like and subscribe man, i-hit ang notification bell para ma-update pa mo sa mga SketchUp tutorial ko. Salamat guys.